Ning adlaw sa Pasko mga puso, atong sayra ng kahimtang karon sa kasadya sa SRP. Pinagi sa live update ni Nico Sirino. Nico, Merry Christmas! Merry Christmas, Bob. Ug tungod kay holiday karon, gigamit gyud sa atong mga igsunan ang higayon aron makabanding ang ilang pamilya ug mga higala. Dinhi sa kasadya sa SRP niining paingon na pagkilom-kilom anam nasab nga midagsa ato makaigsuonan aron nga makasuroy sa atraksyon dinhi sa kasadya sa SRP. Karong tuiga dunay 16 ka mga rides nga pwedeng ma-avail sa mga tao pambata ug doon na sa pangdagko nga mga rides dinhi aron malingaw ang mga sugbuanon in time for Christmas kini nga atraksyon. Nobyembre pa hinapos sa Nobyembre nagbuksan kini kasadya sa SRP ug mulanat kini hangtod sa panahon sa sinulog. 25 pesos ang entrance paingon pasod dinhi pa sa pasilidad ug doon na say lain nga bayad sa nagkadaiya nga mga rides ikan 30 ngadto sa 50 pesos. Bukas kining kasadya sa SRP hangtod sa alas 12 sa tungang gabi alang sa mga tao nga gusto nga musuroy ug mo celebrate sa ilang Pasko dinhi uban ang ilang pamilya ug mga higala. Mao kanang latest, Bob, gikan dinhi sa SRP. Thank you so much sa Nico Sirino sa imong live report.